Supay mga daginundan nga ang mga Katoliko manguros. Una, manguros ang mga Katoliko tungod kay kita sakop nga sa relihiyon sa Kristo nga linangsang sa krus, pinaagi sa atong bunyag. Sumala pa ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Galasya. Gibunyagan kamo aron mahiusa diha kang Kristo. Dugang pa sa iyang sulat ngadto sa taga-Roma, nga diha sa bunyag nahiusa kita sa iyang kamatayon ug kini nagkanayon. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusag kita kang Kristo Jesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Ug tungod ni ini maong pagkayusa sa kamatayon di ang Kristo. Dugang pa pagtulo si San Pablo nga ipasigarbo ang krus sa atong Ginoong Kristo ug siya namulong ato sa taga-Galasya nga nagkanayon. Apan alang kanako, magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Hesukristo. Kay pinaagi sa iyang krus, patay na ang kalibutan alang kanako, ug ako patay na alang sa kalibutan. Ug ang atong pagtuong Katolika nagtudlo sa dayag nga By it he lets men know that he makes profession of belonging to the religion of the crucified Savior. mao kanay pinakahinungdan nganong manguros ang mga Katoliko. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.